Nindot kayo paminawon, mga igsuon, nga matod pa diri sa Ebanghelyo ang gugma sa Ginoo, ang gugma ni Jesus alang sa templo sa iyang amahan nagdilaab sud sa iyang kasing-kasing. Kamo, nahigugma ba mo aning atong simbahan? Nagdilaab sad? Ni donate na mo? Klaro kayo. Si Kristo nagdilaab ang iyang gugma sa templo. Mao to nga pagtan-aw niya sa templo didto sa Jerusalem nga gitindahan og mga baka, daghan kayong mga nagnegosyo, mga ngilis. Sa di na ni mao ang klases templo nga akong gihigugma. Mao tong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, gilabay mga sinsiyo, giabog ang mga naninda didto kay di na to maoy klases templo nga iyang gimahal. Kamo, ang inyong balay, nahigugma mo sa inyong balay? Kana rong inyong gipuy-an ba? Kusga. Nahigugma. Unyag moadto ko didto, ako nang lapok-lapukan inyong balay. Malipay mo? Nga, sabton lang pader kay pari man. Ah, ana. Pero sa hunahuna, sus, animal, pari, ay, hugaw-hugaw, murag man kamo manlimpyo diri da. Anang og nalipay ka, nahigugma ka sa maong lugar, imo ginang limpyuhan, imo ginang i-arrange, imo gina siyang nindoton. Nya kay nahigugma man ta dinhi, daghan sang nahigugma sa atong parokya, mo nang naanam kanindot ang atong simbahanan. Ang atong lingkuranan, minindot, ang atong saog, minindot, ang siling, minindot. Nya nanasan mo'y hangin diha, di na mo sige ana ba, di sige ana. So, ang mga nahigugma mo'y nanghatag ani. Ana nasa ron diha atong gawas na samok kay tan-awon kay gitukod na po diha ang atong dagkutanan, ang katong ato dihang tungtunganan unya sa atong cross, kaning Jubilee Cross nga 500 YOC. To na sa dito scaled gi klaro na sad, sugod na sad trabaho didto ang ato na sang structure CR o uban pa. So gaanam na siya kanindot. Nganong ato mang panindoton? Nganong di kadto sa una? Pwede ra man to mosimba ta. Panindoton gyud kay nahigugma man ta. Kanang inyong naong, nahigugma mo ana? O tanawa, di ba? Sige yan gyud panindot. Bisag di gyud nindot na ang naong, panindoton pag yun. Gagasto-gasto lang yun. Nya di ra ba gyud mo nindot? Ikaw ra gyud ikaw nahuna, gatuo kag mahal kay kag nagasto nga nindot na imong naong. Oh, istoryahe, bati ra gyapon kag naong. Pero tungod kay nahigugma man ka, di ka kamuhunong pagpanindot ana. Nakaron, unsa man ang templo nga tinuod nga gihigugma sa Amahan, gihigugma ni Hesus, matod pa sa atong ebanghelyo, ang iya gid ang gipasabot ang iyang lawas. Ang templo nga mao ang lawas sa tao, gihigugma sa Ginoo. Kita gihimo tang templo sa Ginoo, templo sa Espiritu Santo. Motuo ba mo nga templo mo sa Espiritu Santo? Ana, ni lingi ana imong tupad. Ingna nga motuo ka nga templo ko sa Ginoo, ingna imong tupad ba na motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Labi nag imo ng bana imong lingian, eh, motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Ningon imong bana, yawa asa nimong temploha ka eh. Inyong mga anak ba ingna dong, motuo mo dong dai nga ako templo ko sa Ginoo. Ana. Si ambot man, aba ka kay Ginoo, sige mo lang kag yaw-yaw diha. Ah, kamo sa mga anak, sige mo duwaan ng computer, di na mo mutabang sa buhat sa balay, makakita pa ka ng inyong mga ginikanan nga templo pa mo sa Ginoo o templo na mo sa demonyo. Kamo diyang mga manag-uyab, magasigi og tinukhangay, bisag way kasal, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamo dihang puro laki, niya magsigig dugdog, magkinuanay pa yun, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamong mga babae pulos, nag-live-in, live-in pa yun. Mag-ingon pa nga, banag asawa, templo pa ka sa Ginoo. Ang pari og madre, templo pa sa Ginoo. Ora, mangutana ka ta, templo pa ka ako sa Ginoo. Unsa may makaguba sa templo? Matod pa ni Kristo, "Ayaw ninyo himuang merkado ang templo sa akong Amahan." Unsa man ang merkado? Money-centered place. Ang naas merkado, kwarta ang gihisgutan. Kwarta. Kung ang atong lawas gamito na natos pagpangwarta, sige yung pangwarta, ang gihuna-huna yun kwarta. Kana nahimo na kang merkado o gusto na ni Kristo nga limpyuhan ang imong kinabuhi. Unsa pag ito as merkado, pleasure, kana yung lami, lami, kani kani day, palitan ni lami, kay ni, kani lami, pulos gyud lami. Ang tuwa dito, ang mga tao sa dito gusto kay lami, hangtod na nag-unay na lang na sila dihag palami. Nya kamo, dili mo sige pangita ng lami. Uy, tubat. Oh, lami, lami yun. Ana, awa na, hugaw na sad ka na. Nya naa sa templo kaning gitawag nato og linibakay, kana bang dinautay ba, competence kusa ko kompetensyahay. Naa sa na des merkado, kusog kay nas tanan. Nya kamo, wa mo maglinibakay ron. Ah, nahugaw na sa na inyong templo. Ana. Mao na nga sa atong unang pagbasa, para malimpyo atong templo, ang atong lawas, ang Ginoo naghatag og Ten Commandments. Doon na siya mga sugo nga atong i-observe aron ang atong templo malimpyo. Nakasago pa mo sa Ten Commandments? Naa ni gisuwat sa Exodus chapter 20, atong first reading karon. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa Ten Commandments gikan sa number 1 ngadto sa number 10 in proper order? Taas ang kamot. 1, tuay usa didto. Ato niya nang check upon, di pay usa. Unsa man ang ikaunom nga commandment? Ayaw pagpatay. Ola, wa kay dum ay klaro kayo. Ang ikaunom nga commandment, wa sa ko kay baw. Oy, paborito kay na namo. Amo man ang i-discuss ngadto seminaryo, mao kuno nay kinalamian na commandment. You shall not commit adultery. Thou shall not commit adultery. Mao na gitawag nila og the sixth commandment is the commandment about sex. Oh, di ba? Gamay ra ang diferensya. Six, six og sex. Oh, na, the commandment on sex is found on the sixth commandment. Oh, na siya. Oh, di mo motuo? You shall not commit adultery. Nya matod pa ni Jesus, unsa man ang adultery? Insiya, ginaingon kaniadto nga kanang magkabit-kabit nga pulos minyo, giingon ang adultery. Kanang makighilawas ka nga minyo ka, makighilawas ka laing babae or laing laki, gitawag nag adultery. Pero si Kristo nag-ingon, ang lalaki nga magtan-aw sa babae uban ang hugaw nga hunahuna, nakapanapaw na, nakakommit nag adultery. So para dahil ni Kristo, ang adultery ni asa huna-huna magsugod. Mao na hastang pari makakommit og adultery. Adi mo mo? Mo na giingon nga adultery from a distance. Na nasa roy online adultery. Kay high-tech na masarong adultery, online na. Kanang gitawag natong pornography. Ang porn, adultery man sa na siya. Part man na sa sexual nga kahugawan, sexual sins. Oh, na siya. Nya kamo, wa mo ka commit ana. Wa? Huy. Premarital sex. Adultery gyapon na. Same sex. Adultery gyapon na. Kanang mag istorya-istorya mo diag laway, adultery gyapon na. Kanang magsulob nga ipakita gidinhi, ipakita nganhin pusod, ipakita nga ringkigol, ipakita nya ang nagtan-aw gato ng laway. Hastang nagmisa to sang laway. Kana adultery na pud na kay manuod man ang anis utok. Manuod ba na? Nya ikaw sang gasulob ana, sa wap ka mosulob ana, duna na kay laway nga hunahuna. Pakita ko ni. Nindot ko kay ni tugod. Nindot ko kay ni. Kanindot na kong dughan. Kanindot na kong pusod. Kanindot na kong diri. Legs na ko. Ah, kanindot ani. Magsiga gina ilang mga mata ron. Igpaso na ko. Ah, hasta pare. Tutok. La Lord. Naunsa man ni Lord. Adultery part gyapon nas adultery para ni Kristo. So, mauna makahugaw gina sa atong lawas, sa atong templo. Makahugaw na siya. Unsa na kadyong imong buhaton? Di ba? Kana usa lang naka commandment na kung atong sundon malimpyo kita, wa tay malisya, wa tay mga laway nga hunahuna, wa tay mga laway nga mga desires ug mga actions. Limpyo. Di ta hugaw. Mao na naa ang Ten Commandments. Unsaon pagtuman ang Ten Commandments? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gipakamatya ni Kristo ang commandment of God. Nganong namatay si Kristo, nganong nalansang sa krus, kay matod pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug wa ko'y laing buhaton gawas sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Nya aron matuman kanang Ten Commandments, kinahanglan kitang mo desisyon nga mamatay. Kay di gani ka mo desisyon nga mamatay, madahag yun ka, makasupak yun ka sa Ten Commandments. Ah, para din sa atong parokya. Sige ta dinhig project. Ato bang gihimong merkado ang atong parokya? Naman tayo daghang project. Gihimo na tong merkado? Nahimo ba tang money-centered? Tubag. Kana din akong gipamaligya nga slots di ay dili din na money-centered. Ha? Da. Eh, dipinsahin ninyo. Mao nang wa gyud mo mamalit hangtod karon. Ingkas pader ba? Sige pamaligya. Sa ato pasupak na na. Marketplace na na. Bitaw no, hunongon ta na lang kani. Eh. Unsa man ang kuan, unsa man ang marketplace. Kana bang ang need sa tao imong negosyohon? Pananglitan mo anhi mo, kinahanglan kay mo magpakasal. Ngayon ko, oh, sige, magpakasal mo 5,000 ha. Di mo makasal og way 5,000. Imong ginegosyo ang iyang panginahanglan. Kakuha mo? Pabunyag ta ko, Father. Oh, 1,000 ha. Ngayon sa, di pwede hangyo, Father. Ah, di pwede. Mahal na kayrong kurente. Holy water, mahal na sa doon. 1,000 yun. Amo na na, inigduol na nyo to sa opisina, magsige na mong ingon, tagpila ang bunyag, tagpila ang kasal, tagpila ang patay, ana. Tagpila ang misa, inigdawas pare, pader, tagpila ka. Pila, pila day pader, ana. Kana bang sige na yung pila mo na yung marketplace. Pero ang ato din na maligya tag slots, dili man ni need ninyo ang atong gi pugos. Unsa man ang inyong love. Ang inyong love ato lang gibutangag kuta-kuta para murag duna mo'y basihanan unsaon ninyo paghigugma ang simbahan. Wa sad mo pugsa. Mao na bangtod karon wa gyapon mo mamalit kay wa man mo pugsa, wa man mo ina ay na mog simba basta di mo mopalit og slot. Yan ay man ko na pilay ka slot imong kuan, yung magdakag resibo ba, diyan ako napalit. O sige, suod. Pilay imo, isa di ana. O, sige, suod ana. Dili ingon ana, mo na negosyo. Sila sa una igingon nga musod ka magdaman jud kag halad kana mga tukmo, mga karnero ug uban pa diha. Og dili ka kapalit dito, di makakasuod sa templo. So ginegosyo nila ang panginahanglan sa tao. Mao to nahimong marketplace. Kita dinhi wa ta magnegosyo. Unsa man gitabangan mo nga maka-express sa inyong paghigugma. Mo na karon doon na sa tay laing slot nga gipamaligya. Ang una, hope and opportunity slots para nas atong mga projects. Unya, ang presyo ana, ang presyo, ang kantidad para inyong iamot ato man ang gipisa-pisa, tag 2,000 per slot. Sa ato pa, kung gusto kang mutabang sa atong projects, mubayad kag 2,000 sa kausa ka slot, tagaan sa kas Ginoo og paglaom og kahigayunan sa kinabuhi. Hope and opportunities. Nya kay umaabot mga atong pista karong Abril 17, nagmeeting na Miss Pastoral og sa Finance Council, Gibana-bana pod nga posible atong magasto ani mga 500,000. Igo-igo sad sa 500 YOC nga celebration nga magsugod karong Abril 4 nga celebration. So masabak ang atong pista. Mao na mamaligya na lang sa tag slot nga gitawag og prudence and mir ah, sa to? Sa to ito niya? Prudence and healing slots. Unsa man ang prudence? Kana bang kamao kang mubuhat sa usa ka butang in a proper way? Proper place, proper time, proper person, and proper manner. Mao na prudence. Kana bang kamao kang mubuhat ba sa butang in a proper way? Unya dayon, healing. Kinsa may tag-iya, kinsa may champion anang prudence ug healing? Ang atong patron nga si San Vicente Ferrer. Mao na gipananghid na nakong San Vicente Ferrer na 500 ka prudence and healing slots, tag 1,000 per slot. Nyag mahalin na na, mao na na atong gamiton para sa pista. Aron daghan ta nga maka sponsor sa pista. Ingon ang among mga kauban sa pastoral og finance, "Pader, din alang ta manuol og kanang special gyud nga mga tao. Atong patabangan sa tanan, kitang tanan motabang ta." Ah, mao na tag 1,000, gakinahanglan na tag 500 ka 1,000. Ah, ikaw niya, pader, pwedeng tunga lang anang prudence og healing. Ah, oo, tunga, pwede ka mohatag og 500. Tunga ra na. So imbis maayo ang imong heart ug ang imong baga, ang heart ay maayo, ang baga tunga ra man wala. Tunga ra man di. Ang heart ay maayo, ang baga pabilin. Unya pader, kay naa man sad ko'y insomnia, nya naa pa jud ko'y kanaganing kuan, high blood. Ah, og tunga imong ibayad, maayo ang imong high blood, magpabilin imong insomnia. Mao na ma-anemic na ka. Eh, joke ra na eh. Pwede ra gyud bisag pila hatag. Kana misyor misyor ra man na siya. Ako lang ning gihisgutan tungod kay wa man ta dinhi mamugo, so wa ta maghimog marketplace. Ang ato gugma paghatag. Og muhatag kag 1,000, okay. Muhatag kag 1 piso, okay. Hatag kag 100 para sa pista, okay gihapon. Ato ra man ang tingbon, nya ato dayong totalon. Uy, niabot naman day siya og 300,000. O pila naman ka book slots atong nabaligya di ay nahalin. Niabot na di ay og 300 ka slots. Ana. Pwede ra jud ka mohatag, "Pader, donation sa pista. Pila man ni?" Sa piso, pader, ikanalay puno. O sige, okay kayo. Ang siya niya, "Pader, nanak ko na healing o kaning prudence." O na, abot sa unahan, mamumo din ka. Ika, nganong namumo man ka sa piso ra man yung prudence? O nang naparok. Ay, ay, so, binuang lang na eh. Pero matinuod na usahay. Sige, manindog na ta.